Makita yung trabaho pa nga. Iba nga naman nagdibo ng hinigupay na naman. Dari, ano? Butang-butang na. Nga, grabe sa baho. Sana rin, dinuldong. Nakasarutaro. Nga. Kung ipaglatik. Kung naglatik, maglangoy ni sa baho magkinagana. Puro ni Bikong tinulak. Kuwang na naglatik. Nga. Maganda. Kusik-kusik lang taan ni Dong. No, nalapasa. Naingon bitaw ko sa Marami lang tinughong. 1 hour later. Bikong ang yung humuta. Humuta. Kami Isra. Tama Isra man. Apa? Dua ka kilo na ba yun? Basa rin siya. Baha. Basa, anak, naday Bikong uga. Uy, marami lang tinughong eh. Iman ni mao ang pagkakakuan na. Uy, lahi man ito mong gagupla itong Domingo. Ay, pariham niyo na nang sunado, nabay practice nga mo rito igo na yun. Hala, digin mao. Yan ma... Magsuda na lang taan yung latik. Kuanan, puro may kalamay no. Babaw ang tinughong. Yung ka, ano ko, bawang tinughong. Nga. Nga, babaw ang kalamay. Ayaw siya may butang. Uy, gahap atong di, uy, bahog ibigo ang bahog. Anam, dahan na ron. Naday mag-practice rito igo. Nga namang isangit-sangit aning. Inimtang kong kuanan tinamin. Cha-cha. Traktor niya ay. Tamis mo ka. Biko na gini, pilit god. Ah, wag ikoy na malasahan ng biko ini. Ito, mo tinugong ka bantay ka tinugong nga sa gulag kamay, enana. To, nahurot ang latik. Tigupon gini ron. Tigupon gini ron. Tigupon gini ron. Dili man ko ni nadaos lating kon. Oo. Murag galatik kung kape. Ah. Di ba ang latik? Ara maging lanot magiging na mga lanot. Ano? Balo lang niyo. Ano ya? Nalik ko. Ano sa mga hinoon? Hmm? Oh.